guys, today's night mangunguha kami ng mga alimango, sugpo yung malalaki. So stay dyan mga kabosing. Mangunguha kami ng alimango. Ako si Bossing at si Victor. Pag-asa. Oras ka is 11:30. Nyata? Alimangaw. Nay. Tanim. Takto lang. Malaki guys, malaki. Ini igat. Pagulay ka kan ajinis maging ko ikaw na. Kamu bibata na data. Patay mo pa eh. So, tayo mo. Ato na tayo mo ni kakak mo na. Hindi ko na tayo. Nakita man. Tilapia guys. Sabali mata na guys. Atin yung nabartag. Ito man lang naman. Pagal alam pa yung kadagit eh. Napardas mga makar. Oh. Masih. Hah? Terung Lalaki. Ano main ni? Yesus si big bagi ni. Alimangaus. Kati bitar. Ayaw mong bumitaw. Nee. Paraganda ipatan sih kan. Ajay muna kan. Ajay. Hah? Gamarong sama. Gemarong? Kamilong? Kamilong? Ito kamilong dito eh. Ito.
tadi ipinan ni. Ni. Na? Dakol yaw. Umar. Niya. Kawit. No, dakol. Babae. Ayun. Oh. Uray guys. Dakol. Babae. Na? Wala nung rasan. Larasan ah. Oy, Bumunay. blackberry guys. Oh. Labududun na. Yan kinin. Las dusan. Sapa pa eh. Kadami na guys. Ni. Ano yan? May nabasa di bater. Ang damo nagtakalak. Kadalo mo guys. Ano ito? Ano yung bukol ko nito? Ni. Na? Wala. Nabasan. Alimango. Huli ka balbones. Nagkuyig-yig ka pa. Nyamot tayo. Aggaga sa tao mo. Dalawang beses na akong nasipit guys. Nyamot tayo. Nagsaki pa. Ulit ka din naman dadaglong lumita kita. Nagdakol. Apay kurang maipi na. Awan ipi na dyan. Uy, nagdakol. Kakarami na guys. Kahit ilang pang umipit, okay na. Sama Oh. tayo. Tani, nagdakol ni. Nagdakol nga pasayan ni. Ito ni. Ito ni. Ha? Ada je may sa, di asawa na. Da? Dito ni. Ya, tu dumbo ya. Ata? Sugpo. Ni? Paspasin niya. Nala? Huwag ka satan. Ni. Saan na Ada rin? je may sa. Ada tawa na ata. Dua ada kita. Saan pa nonton? Sana. Dakkelan.
Dadagaan no katoy. Laki guys, kita teman. Oh. Hii. Susul to. Daman ay. Wala yato. Nagdadakkalanin niya. Sugpo guys. Takran. Takran. Kala niya sauna? Aan, tabali man ay. Nagdakkal niya. Pasayan. Alamanin. Ni katalaw. Nagdadakkal niya. Ni nagamak ko. Karena nagdadakkal niya. Yung si Pami. Ikatawa kita sa kita. Ni? Kita mata. Ikatawa tepe na. Ano? Ang laking ano guys, sugpo. Una. Oh. Ang. Lahat. Tumata ako na sakit. Hihi. Konti dito eh. Imasin ama. Hihi. Nagdadaktil. Imasin. Ha? Karawan na. Dati ni. Ni data. Dadato eh. Data ni. Kalubulubog ni mo yun. Tuto mo. Karawa mo. Nagdadaktil. Ikatumampi ata ni. Ito. Ata ipin natin. Yes. Gamak na ito na yan. Nagladogang. Hindi ka ito lubing. Nagsaudi ko lang. Na? Ang lalaki guys. Sugpo. Limango, kuray, dalag, igat. Apa ito nagdiyan sa isag tada nga ito eh. Kurang ipi na. Kurang. Ito ni. Oh guys. Tignan nyo guys. Oh. Ang mukha niya guys. Oh. Ang laki. Hey. Oh. Paglataktan. Tukul sa mo. La. Tukul pa yun eh saan. Ayan guys. Nauwi na kami. Ang dami na kaming nakuha. Unayin. Unayin. Unay, nalayo talang unay ay. Pimas na. Tidak jalan. Ini. Yan guys, ang nakuha. So, okay, amutin. Dia udah nadaklit ay nga ay. Oh, guys.
Diyan eh, pagpalubog. Diyan may sarasan dyan eh. Pagpalubog pa yan eh. Hindi nakadata na yun. Hintay dan saan? Okay, salamat tayo. Bilangan tetirasan anong manaon. Na? Na? Ada may karami na tan. Deki kami law. Tingnan ko na. Wala ko mo.